Namatay ang duha ka sakay sa motorsiklo dihang nagbangga sa usa ka minibus. Ang angkas na lagput ug naligsan pagyud sa nagsunod nga sakyanan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Dead on the spot kining manag-uyab nga nadisgrasya sa Barangay Petalo, lungsod sa San Fernando kaganihang buntag. Sakay sa motorsiklo silang Jason Toreno, 25 anyos, ug Mary Jane Milan, 20 anyos, nga matagadakbayan sa Mandawi. Ang duha gikan sa Barangay Dagatan, lungsod sa Badyan, ug nagpaingon sa dakbayan sa Sugbo. Ang ilang motorsiklo mibangga sa minibus sa Transit nga biyahe paingon Dumanhog nga gimaneho ni Raymond Bakluhan. Wala siya kanang sukin dagan nga bitaw. Overtake siya sa usa ka motor. Karon pag overtake sa motor usa diha, nasingkihan niya ang nubila sa motor. Nakuha niya katong babae nalagpo to agay ko kakuha na tong babae kay dito mo sa at bangko niya dengan sakyanan na nakuyawan naman ko nakita sa lalaki diri nga nakuha na iyang Sa kuhaaning amateur video, napasok sa tubangan sa bus ang motorsiklo ni Jason ug nagkuob kini sa daan ug wa nay kinabuhi. Human sa pagkabangga, si Mary Jane naligsan pagyud sa nagsunod nga puti nga crosswind. Naangulusab ang usa ka Merlon Ecoy nga taga Barili human masag-iran sa naghaguros nga motorsiklo sa mga biktima. Pag igo kusog yun siya. Eh dito hinan mong dagana. Dito ko ka ugbo. Misurrender usab sa Naga Police Station si Rodrigo Fernandez, ang driver sa nakaligis nga crosswind, samtang ang driver sa minibus ang nabalog sa Naga Police Station. Mag-iran ko na usap motor niya, lambas na. Pagbagi niya, diri siya bandas ko ako nang napriso ani noon. Ryan Sorote, News 5. Mga kaalyado ni Mayor Michael Rama, maoy mayoriya sa mga bagong napili nga barangay kapitan sa dakbayan sa Sugbo. Apan ang Barangay Guadalupe nga dunay labing daghang butante naa lang gihapon sa mga kamot sa BOPK. Andrea Patenia, Sugin Limi. Kung nag-ihap ang mga Board of Election tellers sa resulta sa piniliay sa barangay kagahapon, nag-ihap sab si Cebu City Mayor Michael Rama kung pila sa iyang mga barangay kapitan ang nakadaog. Nalipay si Rama sa resulta kay kapin 40 ka mga barangay kapitan nga iyang kaalyado ang midaog sa eleksyon gikan sa 80 ka mga barangay sa dakbayan. Nakadaog usab ang iyang mga kanhi-kandidato pagka city councilor nga nangapil din ni adtong eleksyon sa Mayo. Sama nila ni Althea Lim sa Barangay Poblacion Pardo ug Lotlot Soon sa Barangay Inayawan. Napili sab ang iyang kanhi Chief of Staff nga si Philip Zafra pagka barangay kapitan sa Barangay Tisa. I am a very meticulous in my political analysis. I don't have to think about 40% or 50%. I just want to have a 19 and a 17 to start with. 19 in the south, no, in the north, and 17 in the south. Sa ako ang analysis ay had gone beyond the quota. Si Zafra gisugat og mga gakos ug lamano sa iyang mga kanhi-kauban sa trabaho dinhi sa Cebu City Hall kaganihang buntag. Giingong nakulbaan gid siya sa eleksyon, hilabi na nga 221 votes lang iyang labaw sa kanhi incumbent barangay captain sa Tisa nga si Eddie Cabulao. Duda niya, dakog natabang iyang pakulo nga Legend of Zorro. Usa kay nakapaukay man siya. We'll keep on guessing, speculating sa kinsa. Kaya napagatan na inungdan nga mas ni tunog akong pangalan sa barangay.
Apan gikaguol sa mayor ang kapildihan ni Jingjing Failnar nga nakakuha lang og 8,405 votes kung itandi sa 11,099 votes ni incumbent Guadalupe Barangay Captain Michael Gakasan nga supporter sa BOPK. Kaya ang Guadalupe mao'y labing dako nga barangay nga adunay kapin 30,000 ka mga botante, pasado alas 9 na sa buntag kaganihan na human ang inihapay. 5 sa konsehal ni Gakasan ang nakadaog samtang duha sa kampo ni Failnar nga silang first councilor Roberto Camo ug ang anak ni ini nga si Dino Failnar. Sanglit mayoriya sa mananaog ang gikan sa kampo ni Gakasan, daw nagpiesta sila sa Guadalupe Elementary School kaganiha ug ang uban emosyonal pa. Nakuha gyapon na mo ang kadaugan tungod sa among stress karon pagkagabi ka sa gapon sa buntag hantud karon. Nakuha na gyud na mo ang kadaugan. Mihangyo si Kapitan Gakasan nga patas lang unta si Rama sa pagtratar sa tanang kapitan sa Dakbayan, bisan og di sila mga Team Rama supporters. Anyway, naamang gyapon niya ang katungod sa tanan, no? Kung sa iyang gustong buhaton, basta ang unang-unaw niya, ang problema sa kadaghanan, dili lang sa politika. I have never been unfair. You should always remember, I will not prejudice the people because of their being identified. And they have been hitting me below the belt because I have a way of delivering the goods. May not be directly to them, but the people should never be prejudiced. Andrea Patenian, News 5. Sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, 23 sa 30 ka mga kapitan nga kaalyado ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa maoy nakadaog sa piniliay. King Perez, Sugin Limi. I cannot understand. Malipayon si Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa sa nahimong resulta sa piniliay sa ilang Dakbayan kagahapon kay subling napili ang kadaghanan sa mga kaalyado. 23 sa mga mananaog, mga incumbent nga mga kapitan, samtang 7 lang ang mga first-timers. I think it would be that easy na masabtan na nato ang mga needs because they have been there for quite some time ang mga barangay captains and we have been talking to them og unsay ilahang mga plans for the barangay, so it's a move on. Samtang duha na lang ka mga barangay ang wa panahuman sa pagproklama. Dunay nagtayo nagkaparehos og mga numero sa mga botos nga mga midagan pagkakagawad sa barangay poblasyon ug Punta Enganyo. Usa lang kapaagi aron masulbad kini. Joe Bailat. Kinahanglan pa og 5 ka adlaw human sa eleksyon sa dili pa himuon ang pagbunot kung kinsa ang molingkod sa gidagan ng posisyon. Gipasabot sab sa election officer nga wa na sila'y mahimo sa mga moreklamo nga mga kandidato kung nahuman na ang pagproklamar nila sa mga barangay board of canvassers. Mission protest, dili adto na dito sa kuan. Proper court. King Perez, News 5. Sa Dakbayan sa Talisay, 7 lang ka mga barangay captain nga akalyado ni Talisay City Mayor Johnny De Los Reyes ang nakadaog sa piniliay kagahapon. Sagad niini mga dagkong barangay nga gilangkuban sa Lawaan 1, Dumlog, Biasong, Kansohong, San Roque ug Puok. Dunay 22 ka mga barangay ang Dakbayan sa Talisay. Bisan ang duha ka mga anak sa mayor nga nanagan pagkakapitan o konsehal pulos na nga pildi. Matud sa mayor nga andam sa gupon sa iyang administrasyon ang 15 ka mga kapitan nga di niya kaalyado alang sa kaayuhan sa Dakbayan. Wala ko'y problema sa tanan nga mga kapitan nga nidaog, bisag amo og dili kay kana ako din na sa gupon sila. Board of Election Tellers ug mga watchers naglibog dihang nasipyat ang COMELEC sa pagbutang sa managsamang angga sa kandidato pagkabarangay kapitan. Nasulbad lamang kinihuman mideklarar ang COMELEC nga ipon ang mga botos pabor sa tinuod nga nanag-iya sa angga. Ryan Sorote, Sugin Limi. Mao kini ang sitwasyon sa Barangay Cogon, Dakbayan sa Naga kagahapon. Sa opisyal na listahan sa COMELEC Purus Mer ang nasuwat nga mga angga nilang Herberto Pardillo ug Elmer Paran nga pulos sa mga kandidato pagka-barangay captain. Tino ang tinod nga angga ni Herberto Pardillo samtang Mer ang tinod nga angga ni Elmer Paran. Tungod kay Purus Mer ang anaa sa opisyal na listahan sa COMELEC, naglibog sila kung kangkin sa ibutang ang mga botos sa bolota. Nganong wa man niyo gitsik diri sa COC sa mga kandidato kung unsa ang tinuod niyang kuan angga. Pagpahil ang mag-protest kay ang Tino invalid na siya. Naresolbar ang mga reklamo og kalibog sa mga Board of Election Tellers dihang nagkasabot ang duha ka partido uban sa pagpatunga sa COMELEC
nga ang tanang mga nakasuwat nga mayor ipon nga botos pabor kang Elmer Paran. Conclude nga mo balik yung ka sa original nila nga nickname based on the certificate of candidacy verified. Kaya ito mga teachers, when it comes to appreciation of ballots, sila gino masunod. Di na nimo pwede butan. Dili mismo ang kumilik. Sa katapusan, gideklara nga midaog pagkakapitan si Elmer Paran alias Mayor sa Barangay Kugon, Naga City. Ryan Sorote, News 5.